Call. Gasyo, depends ko diri sa akong home servicean ba? Ano man? Kan, gi-program na ko yahang yahang cellphone. Na deads, di na mo andar. Dili ko paulion gani, kutob sa din ako ni mabuhi. Tago sa ako na ron mo. Sa polis ko na ron, polis ko, ano tagagawa? Bismod pa dyan ang tag-iya, sakit ako nga. Tips? Mayo kung technician to si Tibbs, di man buyapon niya ni ma-fix, maduha pa may ma-trouble diri. Ano man ay? Di na piyog ma. Tagagawas ko, kay naip ang trado sa uwa. Ang tag-iya ni police food niya, gi-program na ko yung cellphone. Ano sa unit? Hang na lang man ni sa logo. Ano sa unit? Samsung. Samsung J... ano man eh? Murag J64? J64? J6, kumbaga. Dili, 64 jud. Nasa likod. Kita na ako ang model. J64F. Dili, kita lang tani mo sa download mode. Dito mo na makita yun. Kung sa yung model niya sa download mode. Under pa din ha. Dili na siya mupasok recovery kay pag i-on ni mo. Dili, download mode. Dili na pud mo pasok kol. Kailangan na itong cable nga po. Ang iyahang port type C. Tapos ang murag type C nga murag napag-isumpay ba? C to Z man siguro. Dili ka ni clone? Murag possible nga clone na call kay wala di model nga G64 call ba? Kung sa gigamit yung flash. Z3X. Ngani, di-detect sa D3X, detect dahil. Yung ni-detect man, nagpadayong pag gani siya flash, flashing na gani. Pagkaabot niya og kanang 98%, dito na. Full flash niyo mo? Oh, full flash. Gosh, dapat pag sa setting ka, ang i-flash niyo mo, system lang o sa data. Kung may mo, system lang. Na full flash na ko ba kay... Di, ang iyahang firmware call, isa ra kabuk ang sulod. Oh, pana sa update firmware na. Oh, niya moto kung gi... Pero... Kung sa 3X po ta, dili, ang kanalo, update firmware, ramo ko na sa reling pin. Pero dili, ay sige, okay naman, wala naman tayong bota ni, patay naman good ni. Nya, unsa may, ano Nicole, busbo ng tag-iya, babuin kay di ko pa uliun. Kamaoy ba, kung dili na ko tumapaandar, bahalag mabalik lang sa logo. Dili daw ko pa uliun. Tapos sana siya sa kuha nga, kuhan daw, pwede daw ko niya ipakulong ani. Ay, kasi kung bulong mo, daw nabalan ng Joey, manggot, may ato nga taason, ito mo. Joey? Oo. Ang nakabutang sa iyahang uniform, Jombing. Peton sa peton, dilit. Di, dakog lawas. Jombing. Dakog tiyan. Sa bulong. Diba sa NDKC, pagpaliko nimo, pagtaas nimo, straight lang katong pataas gud nga dalan. Wala, lampas sa outpost, Lampas pa sa outpost. Outpost, ika 20 na yata na nga balay. Layo kayo kay outpost. Murag musaka pa ka sa, napakay maagyan nga pasaka nga buntod ba. Tapos baba na pud ka. Tapos nay sapa. Tabok pa ka sa sapa. Pagliko ni mo ana, nay balay dira nga kanang color pula nga gate. Tapos sa tapa dato, nakabutang sa ilahang gate kay Jombing family. Kaila ka na, Jombing? May sa... Nagabo, gamaoy naman eh. Eh sir, dahil lang sir, kinala ko ginatawagan. Eh lang, tawag po ko sa akong kauban sir kay... Call. Kaila ka na, Jombing. Wala, just ba? Pero, unsa man, dilipan, sa lahat, night-threat? Di, Kwan, mga tingin nyo sa kuha, pagka-dili na ko mapasigal yung niyang cellphone, dili ko niya paulion, tas pwede pa ko niya ipakulong. Idiretso daw ko niya sa Malacanang. Try mo hangyo nga kung mahimo, pili ugma na lang kay ang imuhang program. Download pa. Di, ginatry na ako na, gin-explain ako na siya ganina pa, pero siya, ang program, wala ay problema sa download, kay naman sa connection. Although kusog ilang connection re, PLDT. Kana lang, bisag din sa akong i-download, din sa man ako ni pagbuhi nga, deadboot naman siguro ni, di na gani mo vibrate.
Di na mo detect. Dili na niya gusto pa jud niya ipakapi ng kanang vibrator sa iyang anak. Dito. Bay, mo to iyang ingon sa kuha. Unsa nga pag human nimo dira dong, i-apila ning vibrator sa kong anak. Tingala gani ko. So niya. I-try mo volume down kung button ng power. Familiar ka ning ano? J69? 64? Kina 64. 64. Hello. J64 FR. Ano? F? Oh, FR. J64 FR. Wala man diri sa Google. J nga jar. Jar o jar. Wala, J64R Samsung wala. FR. Fast relief FR. Oh, J64FR. Wala yung support. Hindi nag-google ako na. J64 FR. Fast relief. Wala, dude. Lahat na mo gawas. Ano yung magawas? Small man eh. School? Patay. J64FR. Ay, call. Ano na lang call? Call. Oh. Wala, marag dili namang gyud dili namang gyud wala naman siguro yung solusyon unsa may buhatan sa kuning mga tao dere. Ano na lang. Lihog lang ko kanang ano kontak sa akong ismi phone o ugma ba unsa. Iingon lang ko unsay ano kay ginakontak mo gud ako sila ganina pa dili mga tulog na siguro. Ay, isa. Problema ko na ko load, naka-load na pang tawag. Wala gani, naki-wifi lang gani ko dere. Ay, naka-load na. Tawagan akong kailangan pulis. Ay, call. Ah. Kabalo na ba ka? Ah. Ay, sag tawagin ng kailan ng mga pulis. Prank lang di, sorry kay ko lang. Call. Tawagan na ako. Gago, prank lang di, ulod. Sir. Sakit akong heart, gaso. I-prank ko kanya, wala. Ayaw, call. Sir, nakakay na yung jumbin doon, taga-bulong. Sorry kay ko lang, prank lang to, call. Wala ka niya. Gago. Diligent gun. Bago ka lang ba sa aming channel, halina't mag-subscribe at hit ang notification bell upang updated ka sa aming mga kabuang. Maraming salamat at hanggang sa muli, mga papi!